pagtaasab ang nahimong emosyon kagabi labi na sa mga senador nga nagpabilin sulod sa Senado. Sa video ni Senate President Alan Peter Cayetano, iyang ibutyag nga nag-istorya o naistorya nila sa telepono ang Director sa National Bureau of Investigation ken NBI nga si Melvin Matibag kalabot sa nahitabong pagpabuto sulod sa Senado. Apan giingnan lamang kuno sila nga wa sila'y mabuhat o way mabuhat ang NBI gumikan, gipahawa sila sa team ni Cayetano. Samtang mipalagsab si Senador Pia Cayetano sa nahimong rason sa NBI official tungod sa pagtaas sa tingog sa senadora. Apan gipunto niini nga delikado ang sitwasyon rason nga taas na ang emosyon sulod sa Senado. Sa post usab ni Senator Bongo, nanawagan kining pag-ampo og isulting luwas ang tanang senador ug wa usay napagan sa maong komosyon. Ato minawon ang tipik sa nahimong pamahayag ni Senador Pia Cayetano. When Senator Lauren was talking to him very calmly, I said, "What are you gonna do about this? Pinuputukan kami dito." So sabi niya, "Hindi kami makalapit, pinalis niyo kami dyan." Sabi, "Well then do your job, make us safe, this is not good. Ma'am, wag mo ako sigawan." Yun lang ang masasabi mo sa akin. Pinuputukan kami, sasabihin mo sa akin, wag kitang sigawan.